Tabi lang mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Gikakurat sa mga residente nga namuyo duol sa sapa sa Barangay Tamugan, Davao City, humanakit ang nag-itom na ang kolor sa tubig sa sapa. Nasayran nga hugaw di ay kinigikan sa usa ka piggery sa lugar. Ani report ni Argil Relator. Nag-itom na ang tubig nga midagayday sa Tamugan Panigan River nga sakop sa Barangay Tamugan, Davao City. Kini ang nabantayan sa mga residente nga namuyo doon sa sapa adlawng Lunes. Buta nga ilang gikabalakan, sanglit sa sapa sila nagakuha og tubig nga panglaba ug pangligo. Baho kay taes baboy ay. Unya, Matungkuan nang reklamo ang mga tao. Dili lang mauto ba? Marag pirmi gyud na kada alas 5. Mao gyud mahitabo sa tubig. Kay magkuan kanang marag mo kuan gani siya kanang marag malubog og maayo manimahong taes baboy. gikan dito sa farm sa taas, si Dagayday matud pang hugaw padulong dinhi sa ubos nga bahin sa sapa. Gawas na nakita sa mga residente nga itom na ang color sa tubig. Nasimutan sa matud pa nila ang dili maayong baho sa maong hugaw. Nagpagawas gilayon og advisory ang Barangay Council sa Tamugan. Gibawal una ang pagpanglaba ug paggamit sa tubig gikan sa maong sapa. Nay niabot nga taga City Health Office nagkuha na ganito silag sampling kay ang ilang istorya dili sa paggamit sa mga tao kay eksaminon kay hugaw man sa pigiri ang ni na-dispose dito sa maong sapa. Wala na mihatag og payag ang management sa maong farm. Apan sa sulat nga ilang ipadala sa Barangay Council, nakalatid nga dunay nakitang discharge sa hugaw gikan sa ilang karaan ug wala na ginagamit nga earthen lagoon o pondohanan sa hugaw. Migula matud pa sa ilang investigasyon nga nakita ang dakong crack sa karaang earthen lagoon nga may resulta sa leakage. Ginalantaw nga ang danyos resulta sa kanunay nga kusog nga ulan sa lugar ug mga nabating pagtay-og ning bag-ulang. Gimanduan na matud pa ang personahe sa maong farm nga gilayon kining ayuhon aron dili na masubli pa ang hitabo. Magpahigayon sa buong inspeksyon sa maong farm ang DENR Environmental Management Bureau. Sumala sa barangay nga dili apektado ang supply sa tubig nga ginakuhaan sa bulk water supply system nga ginadistribute sa Davao City Water District. Sanglit anaa ang pasilidad sa taas nga bahin sa sapa. Kauban si Metro Awing o Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1. Mindanao.